Posibleng ipaubos sa drug test ang mga drivers sa mga PUJ nga mag-agi sa dakbayan sa Subo subay sa gibutyag sa usa ka babaeng nadakpan sa NBI nga iyang mga suki ang mga drivers sa PUJ. Ang report ni Alan Domingo. Customer, mga kanang mga driver sa 01K. I-shout out. Mga 01K. Nako diri. O katong mga 01K, hala, undang na mo, kay wala mo supply. Kini ang revelasyon sa 42 anyos nga si Maria sa iya mga suking driver nga iyang gisuplayan nga nakaaniusab og kabalaka sa mga taong musakay sa naasoing public transportation. Si Maria ang nadakpan sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation SEVRO sa usa ka siradong gasolinahan nga susama og usa ka makililimos. Subay nini, nakikalayo na karon si Cebu City Mayor Nestor Archival sa Land Transportation Office ug ubang law enforcement agency kalabot sa pagpaubos sa drug test sa mga driver sa public transport, ilabi na sa mga PUJ. Gusto masiguro sa mayor ang proseso nini, hinuon ang Cebu City LGU ang anda mugahin og pundo alang sa drug test. Ang mga drivers magud naa man ni sila yung mga drug test inig-renew. So ang akong punto diha, pwede ba nato makuhaan o kanang drug test ang mga drivers gawa pa'y renewal? Dugang awhag sa mayor sa mga nagmaniho og publikong sakyanan. Akong hangyo nga ayaw ni because not only makadaot ni sa inyong panglawas, makadaot ni sa ubang tao, especially sa katong mga tao nga inyong mga pasahero. Samtang gipadayag ni Mayor Archival nga padayon ang programa sa Cebu City uban sa pagigalayon sa kapulisan, PDEA ug NBI sa pagsumpo sa illegal drugs. Katong makililimos, di makililimos. Ha? Usa di ay siya sa mga nagdaa sa iyang kaugalingon nga mga illegal nga drugs. So mao ra gyud na alan, ang ato is one is preventive, pagpangitag paagi nga ang mga drugs dili ma-distribute, sa di pa ma-distribute makuha nato. Unya nagpadayon ta sa drive pagistorya sa atong mga kabataan nga mauni ang problema. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.